Hello guys, bagong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel. Ay, Lixie Vlog. Hi, Nay. Dapat may ngita maglubi. Kasi mabaw. Das na na yung mga kauban guys. Ngita mi globe guys. Kay magsuman mi. Magsuman tanay no? Magsuman mi guys. Para og maadadaan na mo sa reunion. Kay mag-reunion ag Bertudaso family. Mag-reunion og ma guys. Ag Bertudaso family. Mauban mi. Kauban si nanay. At tangiran ninyo og mapuhon guys. Kay adto man mahitabo sa Bonbon Beach. Mangita mi ri glubi kay lisod lagi ka kaplag ro glubi kay kuan. Angin datong bagjong udit. Ari mi mapalit kalis ibabaw katong nagipalitang mamaalig. Luy baka may amang. Daghan man tuy kalubi. Daghan man tuy lubi da ari dari mo palit. Na nag-uban-uban mo puslik sida hadlak pag mo ari ako slaju dari ra tamis na nais ibabaw. Grabe kalabong amang nagdabos man. Ha? Wait tao guys, agilahang bayang amang. Grabe kahoy oh. Pugihan dining amangan ni. Dari amang. Ayo. Makadungog din ay no. Wa mo pag ijang ama sinong mimong. Narbayaran hampuong ra ba kadug sili na aran naghana. Siling demonyo. Okay guys, nakapalit na miglubi guys, pero duhara ka buok wa may tao datos ka nang naibay sa amang guys, dato ramis na ibabaw katong nai. Karente ra pud na mo di ara nay. Diya. Ingon bitaw kog nagpalipad og tabanog, di ara deg amang guys, di aga palipad de pag tabanog pasusulabi de pag duwag tabanog ning amangan ni. Di mo ko kamao mo sayin din isa ni. Ramat tadaan ni. Sa guys kayong saynan kaya di ko kamao lagi isa ni. Ning balik mas leksian guys, kami na lang mas leksian ning balik kay sinanay. Taha nang ipaw naguli kay grabe inita na. Dana mag-amang dia. Pasusulabi deg amang datos tabanugan. Balik mi darig palit kay palit bibigloy Dara guys, nakapalit na mis leksian. Ag isa kuno guys, Jis. Matul pas amang nagsensain ra man ni dari ngana si ja. Ngana kuno Jis. Ha na namang giupat. Jaag kay 50 marigidang nanay. Sukli kuan. Tara guys to. Taga ang 50 ag sukli kay masisinsiyo. Luyan naman kuno jang tudlo daari. Sakto did pag isugong nanay. Luya og lubi. Ha na ramang gipa. Unas na naguli kay grabing inita na. Sa alas 9 pagalis buntag. Grabing inita na. Ano ang mga garden dato nga tigwaos ag uban basta di ka din maaligra. Ano may ija kay landong-landungan madari sa kalubihan na pay lubi og kahoy. Sana lukat na niya. Danami guys, nipaway sa aming daris landong kay grabing inita. Majuslik si kay ni uban kay gadid na kay naka sija pinagbitbit sa luyan na. Sija gabitbit kay da may upat kalubihang gibitbit. Manang sija pinagbitbit sa luya. Salamat le. Kay magkuan pamigdahon guys, maghaw. Si Mama Julie may magsuman daari. Hello guys, dara pag ko'y bisita ni abot da. Hi, Nay. Si Ate Bidalos. Dajunte kay init eh. Manis. Ha? Halaga mong bahay te ka lumlo. Kaman. Painitan. Gibuwad. Teros nanay. Manis Ate Bidalos nay. Nga sama siya. Taga tubigon. Tubigan. Tubigon. Ikan may tubigon. Lapas-lapas. Oh, naabot may og unsay nga nana kanang daguhoy. Kanang migisubay. Dili day daguhoy. Kuan day dapit sa Danau. Kanang yuta nga napalit ba. Oh, lagi nasaag manggod. Nasaag day kunudan. Kay ang yuta nga mong ipangita ari na day dapit sa Danau. Danau ra si dapat lagi on area sa Sagbayan. Hinangyo na may adyo na abot habog pagunis mga school hills god. Sana matong lugar. Ay, Uy. kuan, si close to. Oh, dito kana. Abot lagi bibi ha. Ato pa na. Ano na yung beauty? Okay. 1, 2, 3, smile. Siapa? Apil busliksik. Ang kulot. Asa may magkatulong lang mo uban ka sa buhay lang.
Coba po tol. Di mo. At tuloy ko na sila sa merkado. So, pamalik ko na. Pilipan Sa madhon. Abi mo na makaagi mi sa inyo ang sentro una makaabot dire maguna man dire sa inyo una sentro. Kuan man eh. Bukid man eh. Kuya na namin sa nga amo. Hello guys! Darag ang mga bisitang mga hampuong kadyo. Gikan pa dyan sila tubigon guys. Dames merkado salis siya guys. Wala ko nakapasulabi vlog ganiha. Muhapit nila mayor guys. Kapasig na kugunong na itong kamuting maridyo. Anito ang gisaaran dadto. Dara guys, dara lagi parking. Agilang sakyanan. Kaya din makapasulabi na to sa kalsadas among bahay kay kanilagi nagyanan. Daras bahay ni Kapitan gipasulabig parking. Karang luoya ra mas aha ang bisita. Grabe pag ilang gipangutan-an gaga pasulabi man pud to. Nawa sila guys, nakawas among lugar nga grabe kalsada ra ba. Gabuyan sa no. Ay, tapamay kay gikukod. Okay guys, mga sa kukuan guys. Karing nang gibitay daring patulang panguol kay ang bisita lagi ni abot. Inyong gi Yor, sige guys. Kaplas ako dere guys. Guys. Na. Ay, tay lamian ko na to ay. Kain man. Ito dapit ulahan. Datot mga saging ang dapit. Aja rice tea putro mo diha. Ah, kaado. Wala ka to. Ano sa sama-sama? Di alagi. Alagi niya. Ala di alagi naghiga nako. Ala ka dyan, di ka kanon ay panabang. Ay, ginoo ko. Ala ra kalamian ang puong ka dito. Dapat isa dari ayo. Hello, tambok. Ah, okay, pas all right, tambok murag siya. Ano isa? Ba ka dyan. Ganahan man lagi kampo. Dapat isa yor, sig sama lagi yor, kama dami yung property ta. Ah, di sila ka buok yor. Sila ka buok. I love you to you. Kana. Kagiging daghan ka dito kani. Okay, so dana sa tehang halandong ikubag. Oh, kana. Yor. Basta magwapa yor, kursiyahan Diyos Ginoo. Arang. Gabi na magbag og riban. Pabono baka. Arang lang kay mo, gwapa dig sa mod. Pabono ba? Wahal na ko kagma, saan mo kay paghigda yor? Malum ite ay. Pagbarog, paghigda. Ah, gadyon. Nay, okay pas all right na ni. To ah. Good. Nauna. Kana. Di man ni angay, nay. O di angay sige padako nay. Kay madadto ng biso. Di, kay wala lang may inagutan, pait na. Di nga mga buskot ado. Basig di, Ganahan na diyan ay. hala basig ikalugod na. Nay. Ano man yung putot naman ni nay. Nang putot na lagi sila. No. Ito ko na sa pagbalik. Tagas mo sa agi. Tara guys, des mayor guys. Matami sila mayoron guys. Nang wawig bulanghoy. Kaya wala may kamote. Dapat tira pa susulabi ito pakilay mi guys. Nay umigas di ate. Maunahan ate. Hala, matuhugan ka dyan na matugalhab ka dyan kaki dyan. Wala na maunahan. Nga pulong yun. Mga pagkari matuhugi rin sa nga 35 na. Okay guys, padong may ila mayor guys. With mga hampuong. Guys mayor da. Dapat natin bidalos. Baklay sa may kay tag service nila sa ubos ni nakaparking kay lisod lagi daris kasada ning tagam sila ganihang nag-uatra silang four wheels char sagdir sa maning naong murag naog ring sungkaban kay napasulabig bagas lagi dani na lahi ra gadis kang mayor na sa ganahan mga watay lubi kuno guys naapodaan di naman masakpan. Tara guys, kaya tumila mayor. Pasig ma. Sulabian tas mong papayor. Dagan. Mating iti mong matnong. Tara mi guys. Grabe jikang naong ganoon sa naman yung naong taon. Naong gapon. Sulabian lagi bugas. Ah. Go. Kami jag naingani ro magpasulabi tag bisong asa. Oh. Dili di mahibujag sabot. Amo to ka laaga. Di mahibujag tay. Ati guys. Labay-labay ro rin taon ni sila dani yor. Sa orasa. Sa orasa tay. Wala gyud kay Sa orasa. mga alauna pasado tay. Hello na masadi. Oh, Dili ka day mo. Abot may maabot sa mismong palengke ba sentro. Ito ni mga. Baik pa bigay mo makatulog. Balik lagi.
Ano po siya? Kasal na alis ko. Dananis kamutihan nila mayor guys. Kay dapoy bulanghoyan dari remix man eh kamuti og bulanghoy. Kadaog lagi ka. Kadaog gali ni ja. Kadaog ganik tukbo. Naaba ba ka jud. Se, Uy mako ra ba pud? kaplagan. Uy, bujag. Nakaplagan ka dyan. Pwede na siya. Hello, nakuha ka dyan. Si ate. Ignorante. Nataasa mo rin. Hala taas bitaw yor. Standard yun. Sana all taas. Tingin ani, dapat ang standard ha. Or requirement. Requirements. Sa itong mga fly. O di, ikaw na raman. Magpudyo. Kaya gikinamot man na ako ra kay Ayun, nabiman maputol. makalapok-lapok mo tay ako ra te. Dapat dito eh, bahas deha. Sobraan na pre. Ano kay higwa sa pagadiha? Gusa. Uy, pasuway ako, bunot ba? Suway ko na sa ating bunot. Asa? Sabi na kay mangmunot ko. Ah, murag ka mao. Bantay nitong maligid. Yan, talikod. Tatong dako tas ubos maligid ja kati ha. Sana may puwa dito. Kanino ha? Okay, dumukok naman di ay. Saan may... So, mag-uwan na ni gahapon. May unod. Wala na. Kuya, ibalik sa ka. Ako'y nag-video-video ate Vidalos. Ha? Ako'y nag-video-video ate Iyay. Vidalos. Hello, dara among kuha. May liki. Ano, nangadaot si Dayor. Kamuti na. I-video ka na ho ma. Asa mo pwede ki? Gibuk-buk man. Gibuk-buk mo rag si ja. I-video sa mama ate Bet. Yan, yuta Ate talaga. Mayor. Ikaw te, salamat ka jo te. Salamat kadyo. Bisan magna. Salamat guys, uban ko. Wa sila. Salamat ka nun. Salamat ka nakasagsagin taon sila. Salamat. Babay na be. Bye-bye. Kamay be, uban ko nila be. Uban mi, Bi? Adyo ni ipapariho kan. Ate Mayor imuha ha pasagdira ni imuha. Di ipariban. Di pariho. Aga di pa parehos amo pe nga naansa na ni mga buhok ko sulabi na. Sa ari sa mi. Salamat te. Mahurap ako te. Oo. Bye-bye. Lablab na be. Inigbalik na kung ana nakagitaso na ni. Dako na ka ani na ka. Dapat sa da mama. Oh, sige. Te, salamat ka jo te. Oh, Kuya, salamat. salamat ko noy kuya. Salamat ya amping mo. Amping mo te. Pag-ampay ate Vidalos. Salamat. Bye-bye. Ah, salamat ya, salamat. Alik me, katuod na may di namin masaan. Bye-bye lang. Bye-bye. Bye-bye. Bye, te. Amping mo. Ay te, ya. Pagawad! Okay guys, dara dyan miss bye guys. Mao na lagi kani bulanghoy nga mong na palit na ila mayor. Balig 100 ni siya guys ang bayran dagto kay luoy pa ning mamang mayor og di ba bayran na. Gibayran ni namo guys da. Nalami ra ba kuno ni kay pughad. Ning mamang mayor guys ha, haplutan. Pughad kuno ni siya. Nila ni sinuban kay ding aga ni kay dad ini og mas reunion guys. At tangira ni og mapuhog maluto na ni kay mo ning pasulabayan rong pakpak rong gabi una kay og mapuhon sa juman may mag reunion og mapuhon guys. At tangira ni og mapuhon. Hello guys, nahuman na rin magpakpak sa bulanghoy. Jadi hanap takang na. Karang lamian na ni og mapuhon guys. Kita giluto ni daan guys kay sa juman may og mapuhon. Dara guys da. Sa kakalderong mako. Lami na kay pughad na, pughad. Kung kag bulanghoy Aliana? Kaysa bati kaysa. Kani des Aliana og mapuhon guys. Reunion man lagi og mapuhon.
Di siya makauban kay la igi pamati, igi sipon. Dai no. Taysa napagaw tingog. Napagaw siya guys na luiraman. Kita berdagat dito sa Kita ra pagdagat dit sura ba tas love kay. Di siya lagi magpasulabi kay. Lain siya hang pamati kuno na ha. Kasi tagpaw na tingog na laig ang tingog taysa. Pagaw lagi. Kay na subawan lagi kana datos tagbilaran nagsuroy-suroy na tong init. Taysa. Lagi. Love you taysa. I love you. Wa mo katawa si Brian taysa. Kisa mo tong bisita ganiha day. Si Ate Bidalos na taysa. So guys, mara to guys, na ila mayor kay ni kaplag lagi mig kamuti unta ja kay wa na may kamuti kay nasulabian na mag daro. Ja na pa wa madaro, nga daet pag mga unod nga gipang bukbok nga intunsis uban ja dato nakasulabi mig bulanghoy kay na may bulanghoy ila mayor. Mao tong damay bisita lagi na niabot ganiha. Daghang salamat jud nimo Ate Bidalos og Kuya Jubis. Og ni Ate April pod og ni Kuya Eric, salamat ninyo te. Daghang salamat ninyo. Pasensya na mo kay nakawawa ra ba mo dari ang lugar lagi kay kanila lagi mong manunuway ang karsadang galisid pod. Nakawawa sila guys sa among bisitang ni Arhidare, among bisitang ni Arhidare guys. Nakawawa sila sa among karsada, naglibot-libot na sila, niabot na sila kantegup sa pato ng mga barangay ang ilang ipang sudlan-sudlan. Da motong wa man lagi pag kumakunta kay wa lagi pa signal dari sa bahay kay atlan pag nag-edit ko. Kanang mag-edit ko kay bawal man mag-unog dita mo nang wa pag ko naka pasignal. Motong wa may naka pasulabig chat og asa na mo no sorry gadid ka jud eh. Daghang salamat jud ninyo te. Ni Kuya, amping mo kanunay sa inyong bahit eh. Nja, mga to guys. At ang hirap po ninyo og mga adlaw guys. Kaya mag-atin mig reunion sa Bertudaso. Bertudaso family. Mag-atin mig reunion og mapuhon guys. At ang hirap ninyo sa akong vlog nga akong ma-upload. Daghang salamat sa akong bisitang niabot ganiha. Nawaw gajig kog balik 1/4. Naawaw ko ninyo te. Pasaylo ara magajig ko te. Ayaw gajig kaplag ninyo. Maura katong mayo pa susulabig. Kanang bulanghoy. Okay ra kay happy man pud mi daring kita-kita tada aring sa among bahay, among lugar nga kasada lagi naglisid injohang sakyanan. Kaya gamang kasada daring wa pa man sa lobi ang simento. Lisid pa man. Tasilik day ang ipatug og sadyo kay sadyo man mi og mapuhon mga alas 6 sunduon na may daris pag umangkang nanay. Mo nang sadyo nang ipatug silik-sik kay tagdugay ra ba mata. Mo nang sadyo dyan nagtug da. Des ilang moskito siya na. Hapos diyang gimuskitan guys kay daghay lamok dari. Mura dyan tigturijo kanak ang mga lamok dari. Nang mahadlag kog di amos kitiruan. Kasi dyan gimuskitiruan dari. Dari mami maghigda si ako. Dari mami maghigda guys ang tepad si Lixie ug si Tiri. Dari ning tulo dari magpaliit mis mosquito mapuni mosquita. Diya guys. Mara ni vlog na harong adlaw. Salamat ninyong tanan guys sa sawang pagtan-aw sa amo ang YouTube channel. Daghang ninyong salamat guys. Amping mo kanunay.